everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Okay. Pwede naman ikaw nga mulingkod as chairman sa company. Lingkod na lang, be. Hoy, nonsa ka? Tungod lang adto angay nang mulingkod as chairman? Head of security ka tingali, pwede ko. Ha? Bugal-bugalon man gid ka. Wa ko magbugal-bugal ha, seryoso ko. Willing ko mag-head sa security. Balik lang sa mansyon. Ang pamilya na lang ni Ira ng ating mana. Sige na, okay rin ko ana. Pero kinahanglan nga wa si mahibaw sa tinuod akong pagkatao. Di nataan na ha. Bisita-bisita na lang gid og panagsa dinhi. Ug mas nindot unta if next time willing na ka nga magpaila sa imong mga tao. Ay, di pa ko andaman na. Sige, oy, ato na ko. Nakakita naman ko sa imong office. Ato na ko, kaya nabaw na to sila paabot na ko ron. Iyato di ka sa ubos. Ayaw na lang, good. Maka-attract tag-attention sa mga tao, anak. Pero Ako na lang lagi. Ako rin mo gawas. okay. Pero Unsa man. kining pwede ato na sa ko sa mansyon niya. Oh, Pwede? okay. Yes. Sige, oy, ato na ko. Okay, amping. Char. Oh. Balik ko na ko to silang Irene. Namuti na tong mata at tong hiluwat na ako. Asa ganitong elevator, ha? Dito ra. Excuse me. Oh. Diyan ka ang office gikan? Sa office ni Attorney Mervin. Sigurado ka? Sigurado. Nga naman. Nakasuod sa ka sa building, no? Bawal man ang magchinelas din, sorry ha. Pero actually, bawal ang imong attire din, Kisa di ay ka, ma'am. Nganong nangutana man ka? Ako'y angay mangutana nimo, nganong gipasod ka din, Ayaw lang ko isahi sa imong tingog, ma'am. Si attorney, maoy atua sa iyang opisina, kung nganong iya kong gipasod. Siyempre! Wa na'y mahimo si attorney, kay nakasod naman ka. Ang pangutana lang, kay nganong gipasod ka sa security? Animala ba yan ini eh? Ali ragod, Ay! diritas opisina ni attorney. Ay! Buisit! Buhi! Ika! Imo kong gilangay-langay dire! Dire! Oh. Angel? Dire! Angel? Attorney! Usa nita po? Pangutan na ni siya. Bridget? Ngano ni? Ay, sir, ako ra maguta, attorney, ako ra maguta siyang gisita. Giguyod man noong ko niya din sa imong office. Ikaw na sukit-sukit ini niya, attorney ha? Kay nalangan akong maayo. Pero Wanay pero. Ikaw na'y bahala anak niya. Basta kay wa ko makauyon anak niya. Attorney, enough. ah, Di na ko mangutanan nimo kung unsay nahitabo. Sultihan na lang kag diretso kinsa to siya. Siya si Miss Angel Miranda, ang tag-iya ning kumpanya gatong gitrabahuan. ha? Nakadungog kasing gisulti. Wa siya makauyon nimo. Naibaw na kag unsay buti pasabot ni anak. No! No! Dekanak yung mga hilas kaliputan eh. Usa ni ka o sila yung nga dato sa? Di ka na ko ma-imagine ang kangilad sa ilang mga batasan. Uy! Na-stress ka ko. Asa na ganito na ako sila kipiyaan kaniha? To ara.
Si Irene. Nagtalikod nga naglingkod. Asa kang duha di ay? Nganong ikaw raman, Irene? Asa di ay ang... Oh. Irene? Oh, wala uy. Nagkatuog naman ang tao ni Babayhana. Nagtuog pang laway. Irene? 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 Uy, hala. Nakatuog man day ko. Pahiri sa na imong laway, uy. Hala, uy. Kawaw ba ini? Asa man duha? Nanglakaw man to. Aw. Bawaan na. Ikaw, gyud. Tana, Wa pa man sila. pasag dito. Ay, hinoon. Katultul raman sila sa mansyon. Dili taron mamauli sa mansyon. Ha? Oo, say... Asa man ta? Sure ka, Angel? Mo check in ta dun eh? Sure lagi. Pero... Ayaw ka bala ka. Libre ra ta. Ha? Ikaw ba? Lingkod lang ha. Ako rin mo doon sa counter. Oh. Oh, si Angel. Hello. Nalang ko ipangutana. Ay kabala ka. May volunteer siya og resign, si Bridget. Wa ko'y paki at Babayhana, uy. Oh. Kain ang akong tuyo. Ang sa gudi ay. Sa may mong tuyo. Kining... AM Hotel ba? Ako manino. Oh. Nakadiaron? Ano lang mo stay ni Irene? Bisan for 3 days lang. I-arrange ko, be. Oh, sure. Wanha ko karon dayon, pabuta ko. Tawagin na lang, good. Ay, di mo anha ko. What ako? Bye. Milagro. Milagro nga nakainomdom sa hotel. Pero, nice. Huwat sa ta. Moari ra si attorney. Oh? Si attorney tag-iya ini. Ha? Kining hotel? Shh! Ayaw nag-isaba nila ni Ryan o Rona, ha? Okay. Hala no? Grabe gini kadato ni attorney no? Naanam di siya. Dali, Nakakita na siya nato. What lang mo gamay, ha? Ako lang i-arrange. Okay. Kadyo tara ni. Salamat, attorney. Uy, nakalimot man kong palit ni mong cellphone. Ay, okay ra, uy. Unya na ako mapalit kon, may trabaho na ko. Gusto di ay, patabangan ti kang attorney nga magkasunod og trabaho. Hala, uy. Kadaghan na ba natog nahatag nga kahasol ni attorney, uy? Ay, wa man gud na siya mahasol. Ikaw ba? Huwag yung kay kaikog ni attorney ay. Unyag, di ta magpatabang niya, kisa may motabang na to. Mangita ra ko. Stilan, uy. Nga na maghago pa magyug ka. Nga, naa na niya inihungit ni mo. Pero, Ay, nagpero-pero diha. Snacks na tayo ninyo. Samtang gi-prepare pa ang penthouse. penthouse? Doon ay duha ka penthouse suites kining hotela. Ako nang gi-prepare ang duha. Magtagsami? Kamo sa usa, ako sa usa. Hala, uy. Salamat kid kaayo, attorney, ha? Imo gid mi gipasuhay og kinabuhing dato. Salamat kid kaayo. Way problema. Attorney, doon na day ko'y gamayng pangutana. Unsa man? Unya na lang, uy. Okay. Tanaw na sa cafeteria. Snacks na ta. Biyay lang na ninyo ang mga pinalit. Naray mo daan na sa penthouse. Sige na. Okay, attorney. Unsa man kay pangutanan ni Babayhana? Lain man ang iyang ngisi. Ura man og ngisi sa iro nga pumapak. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.